and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Namuha pa hangtod karon ang duha nako kaaping, sir. Nanghang pas kasakit ang akong aping. Ay, kanimo loy. Dimungkog kang dako. Sa panahon nga ingon ani, kinahanglan magpabilib ko. Aron dili mo samot nga, hindi mo sabot ka kulos maot ang akong ngans tagamidya. Mga alalay ginako. Oh, Ha? nakasabot ka, sir. Pero tinod-on nimo nga mahunong na kus pangwarta? Dimungkog. Kisa nag-ingon ni mumuhulong taloy. Kisa nag-ingon. Kay madimungkog sila nako. Padayunon ta ang atong pangwarta. Kisa bray hari. Sila dimungkog. Ayaw ko kalimot suping. Kanunay tiyangkado ang cake. Manang yula. Ila kining da kumpultahan, lakip na ang kusina. Manang. Unsa man? Pahula yun na. Dili ba sa imong silyang tuntuwang Dili Palihog, suping. Diyan na. Diyan na manang. Lingkod na. Siya lang may gusto ni mong sudaan manang yula. Ay, kato na lang puro nga gagmay. Ununi palihog. Paborito na mo ni Mary kay hasta bukog makaon man. Oo manang. Hindi na ko. Piyong-piyong lang di manang yula. Pukawon ta lamang ka kung maluto na. Ang hulang isa kong anak. Ang pinangga ko kaayong Mary. Dugo at puhunan ng iluwa. Sa katapusan, anak, pag-amping yun, giampo ko kanunay ang imong kaluwasan. Ayaw kalimot nga kinasing-kasing kong nakasapot nimo. Gibingaw nimo. Mama Yoli. Wala ani ang kinabuhi sa mga anak nga nahimong revolusyonaryo. Og ingon sab ana ang kinabuhi sa mga ginikanan sa mga revolusyonaryo. Apan magpasalamat kita nila kay nakasabot nato nga ilang mga anak. Kani adto, halos kabak-auto na ko sa kalayokan kamere. Huna-huna nga sukad nga mibiya ko sa akong inahan kay sama ni mama nimo. Biyuda man sad ang akong inahan. Sukad sa akong pagbiya. Dili na ganahan mo kaon si mama nako. Bisag unsaon og am apan dili gid mo kaon. Ug mao katoy hinungdan nga natakbuyan siya og sakit. Ug maoy iyang gikamatay. Apan si Manang Yoli, labihan kalikon. Labihan kalikon. Gituhuan sa akong inahan nga ikapanimahos gid nako ang nahitabo sa akong amahan. Maong lig-on siya. Apan ang niya karon sa kong pagbati mo ang pagbati sa gituhuan kong doktrina sa revolusyon nga mao'y bugtong makapalingkawas sa kasakit karon sa nasod ug sa iyang katawan. Prioridad nako ka Agnes ang kalihukan. Ang ikaduha, mao ang panimawos sa kidangatan sa akong amahan. Apan sakit kaayo, ug mingaw kay layo si mama, ug layo ko niya. Apan tungod kay ni ako sa revolusyonaryong kalihukan, ug uban sa mga kauban akong mga revolusyonaryo, malipayon ko ka Agnes. Murag doon na kay nakita sa unahan ka, Mary. Unsay mo nakita? Ka Agnes, tanawa. Magkauban! Dalawa! Si Ka Diego? Oh, si Rudy. Naulis ka kiko! Nauli si Rudy. Kajigo! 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 Woo! Kajigo! Mapulang pangumusta mga kauban sa revolusyon. Ka Diego! Kagnis! Kadit mga kauban, gipatawag ko sa commander. Gipatawag pa ko ni Kalusyo. Grabe na kay kalimpyo ang imong armas ka, Mary. Giandam na ko ni Permi ka Agnes. Kani adto nga dito pa ko ma-assign sa kapatagan. Bugtong dadon, ballpen ra gid og mga papel
Ingon man mga RM. Nahibaw ka kani adto pa nga gipangandoy na nako. Nga makakupot kog ingon ini nga armas. Ikaw ang gisaligan kaniadto sa mga plenum ug mga seminars sa nagkanlaing mga lugar. Parehas ta. Nangandoy na kaniadto nga ikauban na nato sila mga misampa na sa armadong pakigbisog. Og karon natuman na. Apan, Apan malipayon ka na kaayo kay niabot na si Rudy. oo. Malipayon kaayo. Daan pagid ko. Malipayon ko tungod kay siya mo ay gi-assignan nga mo ay mo train o mugubat sa sama nako nga kuwang pa kays kahanas kung unsaon paggamit kining armasa. Abi mo gusto na kay kong makatun sa paggamit sa butang alang sa paggubatan ka, Agnes. Maong nalipay ko. Kadiyat lang, hugaw kaglapo ka. Pasensya ka uban. Pero karon tinaw na nako ang tanan. Sultihan ta kakauban. Waylo na bisan gamay nga rin sa kong kasing-kasing ang ibog-ibog ug magugma. Nalukop sa kalihukang revolusyon ang akong hunahuna ug ang akong kasing-kasing. Oh, kauban. Kumusta? Niya, dako pang buhi. Lingkod. Kada sa ka magsugod og tray namo, isip mga mapulang manggugubat. Nag-aktivista ka pero suhito ka na kay sa gubat, no? Daan ako nga naas panggubatan ka, Mary. Dugay na akong nag-full-time isip guerrilla. Iyon aning atong kinabuhi sa kalihukan. Gamiton sa panggubatan o gamiton sab sa parlamentaryong kalihukan sa kadalanan ug sa eskwelahan. Bata pa kay ko nga mikupot og armas. Mao kanay akong tubag nimo. Ngano nga suwito kos gubat. O ang lain nimo pangutana. Kano sa mo magsugod ang mga bag-ong sampa sa pagbansay-bansay og armas sa gubat. Ugma magsugod na ta. Salamat, Ka Diego. Ay, naanad ko, Rudy. Abis akong sagod, basta kauban na ta. Kaniadto pa, dako na kay na kong damgo nga makaapil og pagpangambush. Makaapil og gubat. Apan sa mga transaction sa mga pangkonektadong kalihukan sa revolusyon ng akong trabaho, Rudy. Sa mga nanag-una nga mga ngalan og tao sa revolusyon, O, kauban. nagkamit na mo ni Kahusi Maria Sison? Si Kapepe, katulad na kayo kayon. Katulo? Si Kadante? Si Bernabe, ambot mga ipasabot. Bernabe Buscayno? Oo, siya. Nagkita na mi. Pag-adto na ko sa Sierra Madre. Kalayo. Maayo ka pa. Gikakita na nimo kini mga kaubana. Ako wa pagyud. Wa pagi ko kakita nila. Tungod manggod sa akong trabaho kaniadto. Si Crisanto Evangelista. Namit mo na? Gikalamano na ako. Makadaghang kayo. Grabihan ni mo sa. Tingali masuuna pa ko nimo sa revolusyon pero ikaw grabe. Mga nag-unang personahe sa CPP, MDP, NPA ang imo na nahimamat? Sa ako nang gikaingon, tungod sa trabaho sa revolusyon. O karon, panahon na sab sa gubat sa banika ang gusto na kong trabaho. Ugma ka, Mary. Ugma. Magsugod ka na sa pagbansay-bansay. Salamat. Mora ka akong tuyo nimo. Asa ka man? Nagsabot mi si Agnes nga moapas ko niya sa Pikas Barrio. Naghimo siya edukasyon. Ayaw na. Kay doon na ko ibalita nimo. Balita? Mahinong danon kayong balita. Rudy, Nahinumdum ka ni Father Timoteo Salvador. oo, si Padre Timoteo. Kalit lang nahanaw. Dili pa mularga na siya balik sa Mexico. Gisusi ang immigration sa ubang mga kauban sa kalihukan kung nakalarga ba siya. Apanuha. Wa makalarga.
Duha ka katabang sa kumbinto ni Padre Timoteo. Nakita na lang nga patay na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!